Taliwa sa tinguha nga pag-usab sa economic provision sa 1987 Constitution, unsa kay makuha nga kayuhan sa katawhan ini ug nakasabot ba usab kaha ang mayanong sugboanon kung unsa kini? Kini ang gitubag mismo sa chairman sa Committee or Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision Codes, Senador Robin Hood Padilla sa iyang pagbisita sa Sugbo. Sa nato ang detalye nini, pinagi nining report. Sayo sa buntag ipahigayon ang motorkada ni Senador Robin Hood Padilla gikan sa dakbayan sa Sugbo. Kauban nini ang iyang team ug mga supporters nga naka-motorsiklo. Ilang isubay ang kadalanan sa syudad hangtod na sa iconic Cebu Cordova Link Expressway kun si Silex. Nakasakay sa big bike ang senador nga isundan sa convoy. Apil na ang kapulisan nga naghatag og seguridad. Hangtod ni bisita siya sa mga local chief executives diin iyang giuna sa pag-adto ang provincial capital og nag-courtesy call kang Governor Juan Garcia. Samtang ipasabot ni Senador Padilla ang iyahang katuyuan sa pagpausab sa economic provision sa 1987 Constitution. Matud pa, maghatag kini og kasayon sa pagpalambo sa mga negosyo ug magkamugna og trabaho sa mga tao. Ang pagbubukas po ng bansa natin sa mga dayuhan na mamumuhunan, napakahalaga po niyan. Una, ibig sabihin, pagka merong kapital na pumapasok, marami pong makikinabang. Suportado ni Governor Juan Garcia ang pag-usab sa Batagang Balaod, dili lang gani unta kutob sa economic provision, kun dili sa kinatibuk ang konstitusyon. We have seen sa epekto ni ini nga konstitusyon. Ngano man gyud nga ato maning ipreserbar. It has not done us any good. And I will say that as fearlessly as possible. Samtang paborosam sa charter change pinagi sa Constitutional Convention, si Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Cindy King Chan. Alang niya pipila sa mga provisions nini obsolete na busa kinahanglan nga maamindahan o mausab aron makauswag ang nasod. Samtang alang sa mga yanong lungsuranon gikinahanglan pa nila masabtan kon unsa gyud ang isyu. Mao kini ang tumong sa konsultasyon nga gihimo karon sa chairman sa Committee on Constitutional Amendments and Revision Codes, Senador Padilla. Dili pa kay ko kasulti kay bag-o pa man no kuan lingkod ang atong mga kuan. Pero Kinahanglan pa ka makasabot sa isyu. murag kuwang pa ko sa pagsabot ba. Dapat yun usbon ang balaod kay namanggoy nga mga balaod nga wa gani murag natuis gani. Mas mayong na ipagpasabot sa sir kay naman di uban mga tao nga wala pa jud kasabot. Sabton gid sir. Labi ng mga slow learner. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.